pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu. Kapitulo 6. Pag-abi-abi o pagtago, pagpadayon kauban ng balaang espiritu. Apan ikaw sa imong pag-ampo, sulod sa imong lawak, o sa diha nga imong sirad-an ang imong pultahan, pag-ampo sa imong amahan nga naa sa sikretong dapit. Kung ang imong amahan nga nakakita sa tago, gantihan ka sa dayag. Mateo Kapitulo 6, versikulo 6. Gusto kong sultian ka sa istorya sa duha ka lain-laing mga tao. Ang duha ka mga sugilanon gikan sa karaang tugon ug naghatag og hait nga kalainan sa ilang nilihukan nga akong gamiton sa paghulagway sa atong relasyon sa balaang espiritu. Duha ka istorya, duha ka lain-laing mga tao. Ang usa na ay ginatago, ang usa adunay gipasulod o giabi-abi. Ang usa miatubang ug siguradong kalaglagan, ang usa may maayong kaugmaon. Ang usa sundalo, samtang ang usa kay namaligya siyang dungog. Ang usa miguba sa iyang pamilya, ang usa miluwas sa iyang pamilya. Ang usa nagdala kapildihan sa nasod, ang usa gigamit sa pagluwas sa nasod. Tingali na hibal-an na nimo, kinsang akong gihisgutan. Si Akan ug si Rahab. Kini nga mga istorya nahitabo sa libro sa Josue, Kapitulo 2, Kapitulo 6 o Kapitulo 7. Samtang ang ilang mga istorya nahitabo sa parehong lugar ug panahon, kini mga individual wala gayoy daghang kalainan sa usab-usab. Silang duha may gitaguan. Apan kung unsa ang ilang ginatago, mubago sa ilang kinabuhi sa walay katapusan. Pagtago sa sala. Ang Ginoo espesipikong nagsugo sa Israel nga walay kuhaon nga bisan unsa gikan sa Jericho. Human nila kini sa kupon, apan ila hinon kining ibutang ilalom sa tunglo ug dalpon ang tibo kayutaan sa hingpit nga kalaglagan ug kaguba. Ang tanang bulawan, plata ug bronze kinahanglan ibutang sa panudlanan sa Ginoo. Apan si Akan misupak sa sugo sa Ginoo. Mikuha siya sa gidili nga mga butang ug gitago kini sa ilalom sa yuta, ilalom sa iyang tulda. Ang istorya ni Akan nagrepresenta niadto sa publiko daw mga sundalo, apan sa pribado nagpuyo ingon nga mga ulipon sa kaibog, sa kaulag ug sa kahakog nga unod. Ang problema dili kayo mahitungod sa iyang sala. Apan sa kamatuoran nga iya kining gitago ug wala gikumpisal hangtod sa nasakpan siya. Ang ganahan sa sala mao ang pagkasikreto tungod kay ang sala kanunay motubo sa ngitngit. Tingali sama kaniyakan nagkinabuhi sa publiko sa yutang saad sa kaluwasan. Nagasimba, nagalikay sa klarong mga sala, mga pwedeng makapriso nimo o makapawala sa imong lisensya nga masuspenso. Apan sa pribado, naa kay ginataguan nga mga sikretong mga sala. Adunay kalainan tali sa pribadong nakigbisog, nakiglimbasog, nakigaway, nagampo, nagpuasa ug nagkumpisal sa imong mga sala. Kumpara sa pagkinabuhi sa sala, paglingaw niini, pagtago niini, ug mas nagkamaayo sa pagtago aron nga dili masakpan. Sa samang pamaagi, adunay dakong kalainan tali sa karnirong mahulog sa lapok ug sa baboy nga nagdula sa lapukan. Ang karniro mohilak sa lapok ug manglimbasog nga makalingkawas, apan ang baboy ganahan sa kahugawan o malingaw niini. Kung nakigbisog ka sa pribado, ang akong tumong dili ang pabation ka sa pagkasinadaan. Kay mauna ka na ang buhat sa sala. Apan gusto kong pahinumduman ka nga ang pagtago o pagkinabuhi sa sikretong sala maghimo kanimo dili takos o dili mabungahon.
Ang naginusarang paglao mao ang pagpagawas sa imong sala gikan sa tulda ug ngadto sa kahayag sa kamatuoran. Ako usab sa una, nagkinabuhi og dobling pagkinabuhi sa maniakan. Ingon nga usa ka batan-on, ang akong sekretong sala mao ang laway nga mga talan-awon. Naghimo kini nako nga muluyahon sad-an ug may kaulaw. May pagbati ako sa una nga dili ko bililhon ug nagpakaron ingnon. Nabati nako nga nalitag ko sa tingwa sa unod. Apan bisan pa man, ang usa ka butang nga nasayod ako nga dili mabuhat sa yawa mo ang pagkontrol kung unsang akong buhaton human ko mapakyas. Itago ba nako ang akong sala sa maniakan? Magtago ba ako sa adan sa tanaman? O dadon ko ni kang Isus, isugid kini sa akong mga magtutudlo ug mangayog tabang. Gipili nako nga dili itago ang akong sala ug wala nako naghulat nga masakpan pa ko. Midagan ko padulong sa Ginoo ug sa akong pastor aron sa pagkumpisal niini. Bisan sa akong pagkabatan-on, kabalo nako nga ang konbiksyon sa balang espiritu igo na nga motibasyon aron mukumpisal. Naghunao na ako nga ang rason nga numipadayon siya kan sa pagtago sa gidili nga mga butang sa iyang tulda tungod kay ang katawhan sa Israel nakasinati og dako ug minagrusong kadaugan sa syudad. Ang habok ug bagang paril sa Jericho natumpag ug ang mga lumulupyo ipamatay. Nabati tingali niya nga kadtong klase nga madaugong kalampusan mao ang silyo sa pagpamatuod sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kasagaran, ang kalampusan, mga kadaugan, ug bisan ang pabor sa Ginoo posibleng makita nga pagpamatuod sa Ginoo sa atong kinabuhi, bisan pa may ginatago kitang sala. Tungod kay ang hukom batok sa usa ka dautan nga buhat wala matuman sa madali. Busa ang kasing-kasing sa mga tao na himutang sa hingpit diha kanila sa pagbuhat og dautan. Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 11. Sa lain pang pagkasulti, kung ang atong sala dili dayon masilutan, atong bation nga mahimo natong padayon ang pagbuhat niini. Ang mga sikretong mga sala mahimong publikong mga iskandalo. Palihog sabta nga ang mga milagro nga nahitabo sa imong kinabuhi o pinagi sa imong buluhaton dili mga timailhan nga anaka sa sentro sa kabubuton sa Ginoo. Niadtong adlaw dagan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili pa nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghinginlin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala pahawa kamo. Mateo kapitulo 7 bersikulo 22 ngadto sa 23. Dili ang pagkakita og mga kaayuhan ug mga kagawasan ang timailhan nga nahimuot ang Ginoo kanimo. Ang usa sa pinakadakong kasaypanan nga mabuhat sa usa ka pangulo mao ang pagdahom nga tungod mitubo ang buluhaton, nagdagayday ang panalapi ug milambo ang reputasyon nga insakto pa sila atubangan sa Ginoo. Posible nga nagaangkon sila og bag-ong mga teritoryo para sa Ginoo. Apan kon unsa ang nakatago sa ilang tulda, wala nakapahimuot sa Ginoo, dili gihapon insakto ang ilang relasyon at tubangan sa Ginoo. Kung wala ka sa iyang sikretong presensya, nagatinguha sa pribado sa iyang putling kasing-kasing ug nagkinaboy sa prinsipyo sa Ginoo, bisan ulay naglantaw nimo, makasigurado ka nga ang mga milagro, timailhan, kay bulungan, kadaugan, kalampusan, dili kini ang pagpamatuod nga insakto pa ang imong relasyon sa Ginoo. Sa madali o madugay, kung unsa ang anaa sa imong tulda mahimong dayag sa daghan ug magdala kanimo sa kalaglagan. Usa sa mga rason nganong ganahan ang yawa nga mutubo ka sa gingharian samtang nagkinabuhi sa sala, mao nga aron kun malaglag ka, di lamang ang imong kinabuhi o reputasyon ang maguba, apan apil usap ang mga kinabuhi sa mga tao palibot kanimo nga mapiktuhan pag-ayo. Sa dihang mas mulampos ka samtang nagkinabuhi sa pagpakasala,
Mas grabe ang kaguba nga imong madala sa imong kaugalingon ug sa uban. Kung mahulog ka gikan sa usa ka pulgada nga gitas-on, posibleng dili pa ka mamatay. Apan kung mahulog ka gikan sa tulo ka andana nga edipisyo, makakaplak kag trahedya. Mas dugay mong hawiran sa tago ang imong bulawan, plata o mga biste sa taga Babylonia. Mas makaapekto kini kanimo ug sa mga tawo nga konektado nimo. Kung ikumpisa lang dayon ni Akan ang iyang sala, dili unta mamatay sa gubat ang 36 ka mga sundalo sa gubat batok sa ilang silingang syudad nga Ai. Ang iyang sala ang miguba niya sa iyang pamilya ug sa uban pang daghan. Sa madugay o madali, kung unsa man ang ginatago, mabutyag ra gayud. Ang mga pribadong mga sikreto mahimong publikong mga iskandalo. Kay ang tanan nga gitaguan makit-an ug ang tanan nga gililong mabutyag. Lucas Kapitulo 8 versikulo 17. Ayaw na paghulat nga masakpan pa ka. Ayaw na dugay ang imong paginulsol hangtod nga madakpan pa ka. Ayaw baliwala ang balaang espiritu tungod lang sa paghawid sa sikretong kalipay nga mao gihapon ang mahimong kasakit ug kaulawan. Dili na nimo kinahanglan nga tangtangon sa imong trabaho aron makamata ka. Tangtanga ang bisan unsang imong gitaguan ilalom sa imong tulda sa wala pa katangtanga sa bulungaton. Mas maayo ang pagkumpisal kaysa sa masakpan. Ang pagkumpisal sa sala mosunod human sa pagkumbiktar sa balaang espiritu. Ang sala dili angay nga itago. Human ayaw pakigbisog sa sikreto o pag-anto sa hilom. Dala ka nang gidili nga butang sa kahayag. Wala ko nagpasabot nga i-post nimo kini sa Facebook o Instagram. O dili ka nga magpadala kag mensahe sa usa ka alagad sa Ginoo nga wala ra ba nakailan nimo, kunya didto ka mo kumpisal niya. Kahoyan ka na og katalawan. Dala kini sa cross kang Hesus. Kung nakasala ka, ayaw tago gikan sa Ginoo. Dagan padulong niya. Kunya sonda ang imong kumpisal sa Ginoo pinagi sa pag-adto sa imong bana o asawa. Gikasaligan nga magtutudlo sa imong pastor, sa imong mama o kaha sa imong papa. Ang pagduol sa usa ka tawo aron sa pagkumpisal siguradong makapakulba sa imong kasing-kasing ug dugo. Kinahanglan kini og kaisog ug pagpakatinuod. Unya makita nimo kung sa paunsang paagi nga ang Ginoo dili lamang mohindlo kanimo apan mahimong usab nimo nga gawasnon gikan sa pagbira niya ng gidili nga bunga ang imong sikretong sala. Apan kon isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon siyang saad, mapasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. 1 Juan Kapitulo 1 versikulo 9. Pag-abi-abi sa mga espiya. Igo na may tungod sa pagtago sa sala. Kung taod-taod na ka sa simbahan o sa bisan unsang pundok sa pagtuo, tingali nakadungog na ka sa tanan mahitungod sa sala ug sa mga sangputanan niini. Busa, dili ko gusto nga mututok pag-ayo sa sala. Ang istorya nga mas nakapadani nako kaysa kang Akan nga nagtago sa iyang sala mao ang sugilanon sa babayeng nagtago ug duha ka lalaki sa iyang balay. Si Rahab dili usa ka babayeng dungganon. Ibutang talang nga ang iyang trabaho dili kaayo dalaygon. Daghan ang nag-ingon nga usa siya kakaso nga makaluluoy ug wala nay paglaom. Ibabaw pa sa tanan, nagpuyo siya sa sayop nga dapit sa sayop nga panahon tungod kay ang iyang syudad gitakdang laglagon sa hingpit. Bisan pa man, sa dihang nadungog ang mga hulungihong sa gamhanang mga buhat sa Dios sa Ehipto, unya na hinagbuan ang mga Hebrehanong espiya, midesisyon siya nga dalon sila sa iyang balay ug abi-abihon sila. Wala madugay humani ana, may mga opisyal sa hari nga miabot sa pagpangita sa mga espiya ug miatubang sa usa ka pagpili. Itago ang mga espiya o isumbong sila.
Gibuhat niya ang insaktong pagpili o gitago niya sila. Kadtong pagtago niya sa mga espiya ang nakapausab sa iyang tibuok kinabuhi. Ang pagtago ni Akan sa mga butang ang nakaguba niya. Apan ang pag-abi-abi ni Rahab sa duha ka mga espiya nagbag-o sa iyang kinabuhi sa kaayuhan. Siya ug ang iyang pamilya naluwas gikan sa hingpit nga kalaglagan. Apan dili lamang didto taman. Si Rahab gikan sa pagkababaying na maligyag dungog nahimong asawa ni Salmon, ang usa sa mga espiya nga iyang giabi-abi. Dili lamang kana, nahimo usab siyang inahan ni Boaz, nga nahimong amahan ni Obed, nga nahimong amahan ni Jesse, nga nahimong amahan ni Haring David, ug ang uban mao ang kasaysayan. Espesyal gayud kana. Ang pag-abi-abi ni ining duha ka mga lalaki nag-usab sa kinabuhi sa babaye. Gigantihan siya tungod kay wala niya sila gisumbong sa dihang gipugos siya sa mga opisyal nga musulti kun asa ang mga espiya. Ang kasakit ang magsugnod sa pagtinguha. Makarelate ako ni Rahab. Dili, wala ako magtrabaho sa industriya sa pakighilawas. Unag puyo sa Jericho. Apan sa taas nga panahon, nabati nako nga gipanganak ko sa sayop nga dapit. Tungod sa sayop nga nahitabo sa pagkahimugso kanako. Ang akong ibabaw nga tabon sa wala nakong mata, karon nahuyang ug daw lubog. Sa dihang mulantaw ko sa taas, dili mulihok ang akong wala nga mata. Dili ka na problema kung bata pa ka. Apan sa dihang magtubo ka, ug sa imong pagkabatanon, diin nga may pagduot gikan sa mga barkada, may mga pagtawag ug lain-laing ngalan, ug pagyaga-yaga, nasakitan ako. Sakit kaayo, gigamit ko tanan sa kaaway, aron pakanon ang akong huna-huna sa mga bakak, nga wala ako'y pili. Ubos ko, ug ang akong kinabuhi walay pulos. Kumbinsido ako nga daghang mga ebidensya sa akong pisikal nga panagway aron pamatud-an kato nga mga bakak. Ug naglisod ako nga mahimong bahin sa pundok sa mga tawo. Dili ako maayo sa bisan unsaon ako paningkamot. Kanunay akong nakabati nga gisalikway sa mga dapit diin desperado akong dawaton ni adtong mga dapita. Ibabaw pa ni anang tanan na ako sa usa ka bag-ong nasod nga walay hikala ug walay kabang kaagan sa lengguwahe ug kultura. Ang akong emosyonal nga kasakit gisabayan sa akong pisikal nga kasakit. Matag ting-init makabaton akong hilabihan nga sakit sa ulo. Daw bisan unsa kadaghanang tambal dili makatangtang sa sakit. Nagsugod ako sa paghuna-huna nga kining kalibutana mas maayo kung wala na lang ko. Ganahan ko muikyas, ganahan ko mudagan, gusto na lang nako mawala sa pagkatinuod. Apan ang kasakit mituklod nako sa akong lawak sa pagampo. Akong itago ang akong kaugalingon sa kwarto, human sa eskwela ug muiyak sa Ginoo. Kasagaran sa akong oras sa pagampo kay nagahin sa pagmulo. Pagbubo sa akong mapait nga kalag sa Ginoo. Nabati nako nga daw akong ginalabay pagawas ang akong mga emosyonal ug pisikal nga kasakit pinaagi sa pagampo. Aron nga pagkaugma, pun-an na sab ug laing kasakit. Sa dihang nagpaambit ko sa akong kasing-kasing sa Ginoo, isip usa ka batan-on, mas nakabati ako og kalinaw. Kini nga kalinaw nagsugod sa paghatag o pagpanabot. Apan sa gawas, walay na usab. Ang pagampo ang nahimo nakong mekanismo aron makalingkawas. Hangtod sa nabatasan na nako. Wala ko nagampo aron madasig alang sa usa ka mensahe. Wala ko nagampo aron madasig alang sa usa ka mensahe o para mangita gahom o aron mahimong espiritual. Nasakitan lang jud ko. Ang iyang presensya ang nahimong kaayuhan nako. Wala lang ko nakabantay, nagigamit sa Ginoo ang sikretong dapit aron baguhon ko.
Sa dihang mas nahimong tinuod ang iyang presensya kanako, ang akong dili pagkasigurado sa kaugalingon, hinay-hinay nga milubad. Sa dihang mas lalom na akong nakaila kaniya, mas nawala na ang akong paglantaw sa akong kaugalingon. Maong lawasa, maong mataha, apan lahi na nga panglantaw. Sa gawas, nagsugod usab ang akong kinabuhi sa pag-usab. Ang gamay nga buluhaton nga akong ginabuhat sa simbahan, nagsugod na nga mapansin sa mga tao. Uban sa akong bukot-bukot nga Ingles, nagsugod akong makadawat og mga imbitasyon nga muwali sa mga Kristohanong mga pundok sa eskwelahan. Usa human sa usa, ug ang akong buluhaton sa Ginoo sa sekretong dapit naghimugso sa buluhaton ngadto sa kalibutan. Sa gawas, maora sa gihapon ako. Apan sa sulod, ang balaang espiritu nagbag-o na kanako. Usa ako nga buhing pagpamatuod nga ang pag-abi-abi sa balaang espiritu sa pribado mubag-o sa imong kaugmaon. Daghang mga magtotoo nga ang ila lamang tumong mao ang mahimong gawasnon sa ilang sikretong sala, umuhunong sa pagtago sa daotang mga butang nga ilang nabuhat. Maayo man kana nga likang sa insaktong direksyon, apan dili pa kana ang katapusang kapadulngan. Pinaagi sa paglikay sa sikretong sala, mahimong makalikay ka sa kaulaw, pagkasinad-an ug iskandalo. Apan dili lamang kana ang makapausab sa imong kinabuhi. Bisan pag walay sala ang imong pribadong kinabuhi, apan dili ka puno sa balaang espiritu, ang imong mga tuig nga moabot dili gihapon mausab ug walay kabag-uhan. Kung dili mahimo sayawa nga magtago ka og sala, musulay siya sa plan B, nga mao nga himuon kang magkakuliki aron mapasagdan mo ang pag-ampo. Kung wala na ka nagtago og sala, apan wala pod nag-abi-abi sa balaang espiritu, delikado gihapon ka niining litag sa kaaway. Posibleng magkinabuhi ka sa kinabuhing walay sulod, walay tumong, nagtutok lamang sa mga kabalaka niining kinabuhia ug sa mga malinlahong bahandi, kalipay ug hinakog nga mga ambisyon. Tinun-an sa tago, dayag nga ganti. Sa iyang unang sulat sa mga taga-Korinto, si Apostol Pablo nag-awhag kanato sa pagtukod sa espiritual nga balay kang Kristo Jesus nga mao ang pundasyon. Kinahanglan kita mogamit og bulawan, plata ug mamahaling bato aron nga sa adlaw sa paghukom ang atong mga buhat mula utay ug mudawat kita sa ganti sa Ginoo. Sa laing bahin, kung magtukod kita gamit ang kahoy, kumpay ug dagami, sunugon ra kini sa kalayo, unya magantos kita sa kapildihan. Bisan pa man daw nakalatas lamang kita sa katapusan. Busa, matag Kristohanon, nagatukod sa managsamang pundasyon. Apan, lahi-lahing material ang ginagamit. Ang unom ka mga klase sa material, naghisgutan ni Pablo, mabutang nato sa duha ka mga kategorya. Ang bulawan, lata ug mahalon nga mga bato, usa ka kategorya. Ang kahoy, kumpay ug dagami, usa pod ka kategorya. Ang bulawan, plata ug mahalong mga bato, makita ilalom sa yuta. Ang kahoy, kumpay ug dagami, makita sa ibabaw sa yuta. Ang bulawan, plata ug mahalong mga bato, pulos mahalon. Ang kahoy, kumpay ug dagami, pulos baratohon. Ang bulawan, plata ug mahalong mga bato, kalagsaon. Ang kahoy, kumpay ug dagami, pulos kumon. Ang bulawan, plata ug mahalong mga bato, anaa sa gagmayng gidaghanon. Ang mga kahoy, kumpay ug dagami, daghan. Ang bulawan, plata ug mahalong mga bato, maputli sa kalayo. Ang kahoy, kumpay ug dagami, masunog lang sa kalayo. Ug mao kini sila.
Kini mao ang duha ka matang sa mga materyales nga atong magamit sa pagtukod sa atong Kristohanong kinabuhi sa pundasyon ni Hesukristo. Makita ba sa ilalom sa yuta ang atong materyales sa pagpanukod? May bili ba kini kanato? Kini ba talagsaon, gamay o giputli pinaagi sa kalayo? O makita ba kini sa ibabaw sa yuta? Baratuhon ra ba? Kini ba kasagaran ug magamit sa daghang gidaghanon apan masunog sa kalayo? Sa Mateo 6, sa dihang gisultihan ni Jesus ang isyu sa mga disiplina sa kinabuhi sa mga magtotoo, iyang gitulid ang tulo ka butang: paghatag, pagpuasa ug pagampo. Makapainteres nga siya naghisgot mahitungod sa mga motibo luyo sa paghatag, pagpuasa ug pagampo, ug gilakip ang usa ka ganti sa matag usa kanila kung gibuhat sa husto. Unsa kaha kung ang paghatag sama sa bulawan, ang pagpuasa sama sa plata, ug ang pagampo sama sa mahalong mga bato? Makit-an silang tanan sa ilawom sa yuta kung gihimo alang sa husto nga mga hinungdan. Gibuhat sila sa tago apan kini usa ka butang nga makita sa Dios sa dayag. Ang paghatag, pagpuasa ug pagampo makapagasto sa atoa ug personal nga sakripisyo. Ang pagtuo kang Hesus dili gasto kanato, apan ang pagsunod kaniya nagkantidad sa pagkuha tanan natong nabatunan. Kini nga matang sa pagkinabuhi talagsaon. Makasubo nga kadaghanan sa mga magtotoo wala magkinabuhi sa usa ka kinabuhi sa pagsakripisyo, personal nga debosyon ug pagdumili sa kaugalingon. Ang ilang espirituhanong kinabuhi kumon lang, ordinaryo ug kasagaran. Kini ang apyugon nga Kristiyanismo: huyang, luya, unudnon ug daling mahinawaing. Kini gipasikad sa pagdiskubre lamang sa kaugalingon. Kini sama sa usa ka balon. Ang gikinahanglan mao ang usa ka dagom sa dili pagka-komportable sa paghiyos niini. Kung kini nga matang sa kinabuhi sayon sa mga pagsulay ug kalisdanan, kini mubuto ug kusog kaayo. Ang bulawan, plata ug mga mahalong bato dili mahadlok ug kalayo. Kung ang imong pribadong kinabuhi lalom nga nanggamot sa pagsunod sa balaang espiritu, dili ka lamang makabarog sa mga pagsulay sa kinabuhi, apan makaposisyon usab ka sa pagdawat sa mga ganti ug pagpamatuod sa Ginoo. Ang Ginoo dayag nga muganti sa kun unsa ang gibuhat sa tago. Nagtuo gayon ako nga ang Ginoo muganti ug mupasundayag nato dinhi sa yuta. Apan ang tinuod na ganti mao ang balos nga atong madawat sa dihang moatubang nata sa lingkuranan sa hukom ni Kristo. Abi-abiha ang balaang espiritu sa pribado. Pagahin og dakong mga panahon sa pakigsulti kaniya sa pagampo. Salom og lalom sa iyang pulong. Sunda ang iyang mga pagsugyot. Dagan gikan sa makasasalang mga dapit ug mga sitwasyong madanihon sa pagpakasala. Hukti nga putli ang imong huna-huna. Bantay ang imong kasing-kasing uban sa tanang katugi gikan sa mga kahinawaing ug kayugot. Oo, ang imong pagtubo posibleng hinay ug gamay sa mata sa tawo, apan nagtukod ka sa imong espiritual nga kinabuhi sa mga dili madunot nga mga materyales. Ang kabaligtaran sa pag-abi-abi sa balaang espiritu mao ang pagkinabuhi sa kompromiso. Pagpabilin sa gadagaang nga pakiglasyon sa Ginoo. Pagkinabuhi nga kumpiyansa nga estado sa pagpamatuod nga gikan sa kaugalingon. Pulos istorya apan walay liho. Magbuhat og mga saad apan walay pagtuman. Ug pagkinabuhi nga halos hapit na sa impyerno apan naglikay sa pag-adto didto. Kana ang kinabuhi nga naa sa tunga-tunga.
Ang pagsulay nga magkinabuhi nga igo-igo lang nga may Ginoo aron makaikyas sa impyerno ug igo-igo pod nga pangkalibutanon aron dili tantong mapakyas nga may Ginoo, kahoy, kumpay ug dagami mao kana siya. Ang karnal nga kinabuhi mao ang kinabuhi nga walay ganti. Sigurado posibleng makaikyas ka sa impyerno, apan dili sab nimo mabuhat ang tanang gitawag nga mahimong ikaw ug ang tanang angay untang madawat isip magtotoo. Panahon na nga mo-upgrade sa mga material na gigamit sa pagtukod. Panahon na nga ilabay ang mga basura sa imong pribadong kinabuhi ug pun-a kini ug hamiling bulawan. Minahal nga mga magbubuhat ug mga pangulo, ang kahoy, kumpay ug dagami abudan siya sa kadaghan, apan mo resulta sa wala ug pagkapuliki lamang. Wala ta gitawag nga magkapuliki, apan mahimong mabungahon. Ang pagka-mabungahon ang pangunang resulta sa dut-dut nga relasyon o pagpabilin sa balaang espiritu. Juan Kapitulo 15, versikulo 5. Ang tao nga nagapabilin kanako ug ako diha kaniya, maoy mamungad daghan. Kay kun wala ako kaninyo, wala gayud kamoy mahimo. Mas nakapuliki ang mga tao nga mahimong ilado, imbis nga mahimong putli. Sayon lamang magtukod gamit ang kahoy, kumpay ug dagami, ug masalikway ang imong pribadong kinabuhi kauban ang Ginoo. Pinaagi sa natural nga mga gasa ug katakos, makabuhat kitag dagkong mga butang para sa Ginoo. Apan ang epektibo, mabungahon nga kinabuhi ug buluhatong Kristohanon, lahi kaysa sa negosyo sa pamaagi nga ang pagkakristohanon mudagayday gikan sa suod nga pakigrelasyon sa Ginoo. Ang Ginoo naglantaw sa imong personal nga kinabuhi karon. Nakita niya unsa ang naa sa imong mga tinago, sa imong drawer, ilalom sa imong kama o sa likod sa lingkuranan diin nga walay makakita. Naglantaw siya kung unsa ang iyang pwedeng gantihan sa dayag. Makakita ba siya sa imong sikretong mga dapit sa mga angay nga gantihan, dayag sa kadaghanan? Nagpuasa ka ba nga walay nakahibalo niini? Pagkinabuhi sa sikretong dapit sa paghatag, pagpuasa o pagampo, unya ang imong amahan sa langit muganti kanimo sa kadaghanan. Gantihan kaniya sa atubangan sa daghan. Ang pagka-makaunayon ang Yahweh. Imbitado kita nga moabi-abi sa balaang espiritu nga buhi dinhi sa kalibutan. Iya ang kalibutan. Si Rahab nagkinabuhi sa yuta nga gisaad sa Israel. Ug unya iyang giabi-abi ang mga espiya nga misulod sa syudad. Sa samang pamaagi, ang balaang espiritu musulod sa atong kasing-kasing pinaagi sa imbitasyon nga miresulta sa kaluwasan. Apan pinaagi sa pagtugyan, musulod kita sa nagapadayon nga pakigsuod kaniya. Ang kaluwasan niimbita sa balaang espiritu sa imong kinabuhi. Apan ang pagtugyan ang nagsugod sa suod nga pakiguban kaniya. Sa laing pagkaistorya, ang balaang espiritu moabot sa dihang gidawat nato si Jesus, isip nga atong Dios ug bugtong manluluwas. Apan ang atong relasyon kaniya mutubo sa dihang abi-abihon nato siya. Ganahan siya nga ganahan kaniya. Naninguha siya nga imbitahon. Ug gusto siyang abi-abihon siya. Wala lamang pansinan ni Rahab ang duha ka mga espiya nga naa sa syudad. Iya pod silang gitago sa iyang balay. Wala lamang niya sila gitago, apan gibuhat niya ang tanan aron dili matugyan sila sa mga sundalo nga nangita kanila. Sa maong pamaagi, kinahanglan pud kang mubuhat ug makanunayong pagpaningkamot sa pagpabilin sa nagapadayon nga relasyon sa balaang espiritu. Apan daghan nato may dakong problema.
Magsugod tag suod nga relasyon sa Ginoo human pagbasa og libro o human sa pag-adto sa usa ka tigom. Apan muhunong rapod human ang pipila ka mga simana tungod sa kapuliki, mga pagkabalda, mga gipangita sa kinabuhi o dili gaha tungod sa responsibilidad sa trabaho. Ang uban mibuhi na sa pag-abi-abi tungod na napol, nawala gana o dili gaha dili na lang sila ganahan. Si Rahab wala miundang, bisan pa man giduot siya nga moundang. Iyang giproteksyonan ang iyang gipangtago. Wala lang siya kabalo kung unsa kadako ang kausaban sa iyang kinabuhi. Walay nasayod kung unsa ang mabuhat sa balaang espiritu sa dihang abi-abihon nato siya ug sa dihang mubayad kita sa kantidad sa pagka-makanunayon. Ang pagka-makanunayon maoy yaw. Trabahui og ayo ang imong pag-ugmad sa sikreto nga dapit uban ang Dios. Usa kini kapamaagi nga gitabangan ko sa Dios sa pagpalambo sa akong espiritual nga bahin sa unang mga tuig. Ang pagbatasan sa pagahin og dako nga oras o panahon diha sa iyang presensya. Daghang mga tawo nga wala makakita sa resulta sa ilang pagpabilin sa iyang presensya tungod kay dali ra kaayo sila niundang. Nagahin silang oras o panahon uban ang balaang espiritu sulod sa usa ka bulan o duha dayon niundang. Nakakita sila ug mas importante pa nga buluhaton. Huna-hunaa, kung si Rahab gibuhat na, ang mga espiya dili unta makapausab sa iyang kapalaran. Dapat unahon gayud nimo ang pagahin og panahon uban ang balaang espiritu nga usa ka prioridad sa matag adlaw. Prangka nga pagkaistorya, sige man gyud ka naay panahon sa mga butang nga gusto nimong buhaton. Pagbuhat og plano dayon, labani ang pagsigig unya-unya o bisag unsa nga musulay pagkawat sa imong panahon uban ang balaang espiritu. Pagbuhat og naandan para sa imong kaugalingon nga pagkapukaw. Ang pagkapukaw dili lamang kini usa ka panghitabo, usa kini ka estilo sa kinabuhi. Dili lamang kini mahitungod sa mga dagkong panghitabo uban ang Ginoo. Apan kini mao ang pag-ugmad sa makanunayon nga pakipag-uban kaniya. Ubang mga tawo ganahan kaayo mopataas uban ang Ginoo. Apan wala sila nag-ugmad og estilo sa pagkinabuhi nga mosuporta sa makanunayon nga pagtinguha kaniya. Itulod ang pagkatakulan, daruha ang pag-unya-unya ug palambua ang makanunayon nga pagkinabuhi sa iyang presensya. Wala kay ideya kung paunsa na makapausab sa imong kinabuhi. Sa sunod nga kapitulo, atong usisahon ang paggiya sa balaang espiritu. Ang pagkat-on sa pag-ila sa tingog sa balaang espiritu maoy makapasayon sa atong pagsabot human nato kini mabasa nga kapitulo. Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu.